Okay? Ngayong hapon. Okay. Ngayong hapon mga kaigsunan ug mga kahigalaan nga naga Facebook karon. Ayaw kamo katingala nga kami aniya ni Brother Richard naga live sa tuyo nga ang amo nahibaluan sa mensahe sa pulong sa Ginoo mapaabot usab diha kaninyo, no? Ako magapanimbaya kaninyong tanan nga naga Facebook nga nakahimo sa pagtan-aw ni ini nga program nga mayong hapon kaninyong tanan og hinaot nga ang Dios sa kanunay magapanalangin kaninyo. Kining atong programa usa kini ka pagtulun-an nga nagauluhan ang pulong sa kamaturan. Kay walay lain nga mohatod kanato sa matag usa ngadto sa kaluwasan kun dili ang pulong sa Dios mga higala kaigsunan. Busa kini inyong alagad Evangelist Brother Michael Tixon uban usab sa ako kauban Evangelist Richard Gallardo. Busa nining kahaponon mga kaigsunan o kahigalaan atong tun-an ang kining gitawag og balaan nga kasulatan. Tungod manggod kay ang kining mga pundok tinhuan dinhi sa kalibutan namugna na dili pinaagi og bisan unsa nga libro kundi pinaagi sa Biblia. Busa mao na ang pirmiro nga angay nato tun-an. Ug sa di pa tamo padayon agihangyo ka mo alang sa ato ang pagampo sa pagdapit sa balaang espiritu sa Dios nga maoy magamando kanatong tanan. Nining kahaponon o Dios nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo nga ikaw nagahatag ka namo nining maayo nga higayon. Ug o Dios naga-live kami sa Facebook kami duha ni Brother Richard. Ikaw Dios magapanalangin sa amo nga pagtuon karon, panalangini ang mga nagatan-aw. Ikaw o Dios magahatag sa balang espiritu, magaablis sa ilang mga hunahunag kasing-kasing. Masabtan nila pag-ayo ang imuhang pulong nga amo pagaton-an karon og kinabuhian pangandam alang o Dios sa imuhang aduol nga pagbalik. Pasaylo kami sa among mga sala kining tanan. Akong itugyan pasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Amen. No? Okay, Brother Richard. So, nining kahaponon wala tay pinakauna nga ato tun-an mao gyud ang pulong sa Ginoo, no? So, atong sugdan kini diri sa basahon ni Salmista David. Giunsa paghulagway sa usa ka hari, usa ka propeta nga mao si David ang kining pulong sa Ginoo. Sa 119 bersikulo 5, no? Nagaingon dire Salmo 119 bersikulo 105. Ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa ako nga alagianan. So Brother Richard, ingon ani kanindot di ay kun atong tun-an ang pulong sa Ginoo kay ngano gani? Siya ang ingon pa dire ang pulong sa Dios mo'y suga nga magatultol sa kanato diha sa kahayag ngadto sa atong agyanan. No? Guwapo pod. Kay suga nga magatultol sa kahayag nga alagianan mo. Usahay bitaw kanang maglakaw ta nga wala tay dala nga flashlight, wala tay suga. Malagmit ta mapangdol. Busa sa ato usab nga pag kinabuhi nini nga kalibutan, aron nga kita dili mapandol sa dayon, no? Usahay di man gyud malikayan nga masipya ta. Pero ang nakanindot kung naatay guideline sa ato nga kinabuhi, ang mahitabo bisan tud usahay kita na kabuhat og di maayo, apan salamat sa Ginoo nga naay nagpahinumdum, magpahinumdum kanato nga mao ang iyahang pulong sa balaan nga kasulatan. So kini po ang gingon po ni Salmista David diri mga kaigsunan o mga kahigalaan nga ang kining pulong din niya no mo ni siya ang magagiya kanato sa dihang magalakaw kita diha sa kangitngit. So kung ito kangitngit kining kalibutan binato mga kaigsunan napuno na ni siya sa kangitngit mo na nga nagkinahanglan ni og pulong sa Dios. Kay kung ang tao wala nagiyahan sa pulong sa Dios, ang mga tao nga na mga kaigsunan wala gid sila sa sakto nga dalan kundi na sa kadautan. So gikinahanglan nga sa atong pagkinabuhi may subay diha sa balang kasulatan. Kay ingon pa ni Salmista David nga gipakasama niya ang pulong
sa Dios sama sa usa ka suga nga mo'y mugiya kanato ngadto padulong sa kaluwasan. Grabe no. Ano na siya? So ingon ana kanindot gyud ay mga kaigsunan ang kining pulong sa Ginoo. Usahay man gud. Normal man nga kitang mga tao, Brother Richard, doon na gyud tay kabisihon. Ah, Apan matud pa nila, matud pa sa usa ka magsusulat. Kining kabisi nato ang pinakanindot kung atong apilan sa pagkabisi diha sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Kay nga naman, walay laing balikan, walay laing makahatag kanato og kasulbaran sa ato nga kaluwasan ug madamlag. Mao ra gyud ang pagtuon sa iyahang balaan nga pulong. Usahay bitaw makaingon ta nga burag baliwala lang nato. Usahay baliwala lang nato tungod lagi sa atong pagkatawhanon usab. Pero kung pangutan-on nato si Kristo, kung kanang mga tao, kitang mga tao, kung dili mo tuon, kung dili maminaw, unsa kahapon ang iyahang komentaryo, unsa kaha ang iyang pag-describe sa mga tao nga di gyud halos muhawid og Biblia, di maminaw mga kaigsunan kana bitaw og nila pa ang Biblia paagup-upan lang, no? maging ana. Atong basahon ra di Richard. Mateo 22:29. 22:29 mao ning nakasulat mga kaigsunan, si Jesus mitubag kanila, pagkasayop ninyo o kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan o sa gahom sa Dios. No? Grabe kanindot. Luoy ang tao palandungon kung dili magtuon sa balaan nga kasulatan. Tungod manggod kay dili ang Dios nag-ingon nga nangasayop. Kay nganong masayop, kay wala man mahibalo. Ug nganong wala man mahibalo, kay wala man nagtuon. Busa, kining pagtuon nato sa tuyo nga dili ta himuon nga sayop, dili ta mahimong sayop pagtan-aw sa Dios kun kita magpugi sa pagtuon sa balaan kasulatan. Aron nga kining atong kinabuhi mahimo nga kita nagalakaw subay gyud diha sa mga lagda ni Kristo. So, sa akong kabahin mga kaigsunan, sumala sa nabasa sa balang kasulatan, tama tong giingon ni Brother Michael. Usab mga kaigsunan, daghang karon sa mga relihiyon magtudlo sa ilang mga sakop nga sila lang ang mga ministro, pastor, pari, sila lang gitagaan sa katungod sa pag-interpret, sa pagbasa sa balang kasulatan. Pero mga kaigsunan, sumala nini nga basahon sa Mateo 22:29. Ang giina ni Kristo diri mga kaigsunan, dili ni basta-basta ng mga tao, ano man. Mga parisiyo ni mga kaigsunan, mga magtutudlo sa balaod, mga kaigsunan. Nga bisan dai nga na mga kaigsunan, masayop usab di ay sila. Ano no? Nga kining ato mga leader diri sa relihiyon, usahay kung magsalig lang ta nila mga kaigsunan, kay dili ta mobasa, sila rin mabasa. Usahay masayop ta. Masayop pud na sila. No? Kay walay perpekto ni kalibutan. Amo na nga giingon ni Apostol Pablo, giingon ni Kristo nga kinahanglan nga mobasa. Nganong kailangan mobasa, Brother Michael? Kung imong basahon ang pili ko pagbasa diha sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 11, nantawa ang mga tao kaniadto, no? Sa unang Kristiyano. Sa bersikulo 11 nagaingon, "Og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Tesalonika. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasibuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan. Okay. Sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti nila." O, di ba? So, klaro kayo sa imong gibasa, Brother Michael, o kabulo ko nga kamong mga naminaw, o kamong naglantaw diha sa Facebook, inyo po nang nakita sa Biblia, nga ang unang Kristohanon di ay, adlaw-adlaw, sila nagasusi, nagatuon sa balang kasulatan. Gani, giingnan ni Apostol Pablo, nga kanang mga tawhana mabuot kaysa taga Tesalonika, ano man, kay kanang mga tawhana, kanang taga Berea, kada magwali si Apostol Pablo, kaya lagi, sa atuang mga Kristohanon, si Apostol Pablo, apostol man siya, sinugo sa Ginoo. Oo. Pero naagapon na yung mga tao nga, karang itong maniguro. Maniguro, Maniguro gid ba? Okay, basi ko niya, nagwali siya, niya wala dito sa Biblia. Oo. Muna nga gikinahanglan, nagtuon gyud ta. Oo. No, kay basi niya katong pastor, ang atong ministro, sige na nagwali, sigwali sa tuwa, pero di ay, di mao. O di Na, mo.
Mao Maano? gyud. Sige, si Brother Michael. Mo ni pinakanindot nga paniguro, dili na siya kanang kinaya nga selfish ha. Oh, no. Kanang maniguro ta nga tinuod ba ka to yang gisulti no kay basin no di ba ka kanda ta ba? Una. Sa ato pa. Kining atong pag kami karon nag-live me nagsulti sa pulong sa Ginoo. Kamo usab kun ugaling naa mo karon sa inyong matag panimalay. Pwede ninyo kuhaon ang inyong balang kasulatan kung Biblia sa tuyo kung kining mga bersikulo among gisulti naa ba ka po diha kay uroy og wala Wala ba? na Wala. uroy og igora mi nagsulti unya dili di ay to pulong sa Ginoo. Yun. Mao na nga naniguro. Maniguro Kay gid. maniguro kita. Maniguro kita. Kay alang man ni sa ato nga kayuhan, no? Oo, yun. So, given sa paghulagway sa mga apostoles, ilabi na ni Apostol Pablo, ang kining balaan nga kasulatan. Atong basahon ba diri Richard? Sige. Diri sa Hebrehanon 4:12. Hebrehanon 4:12. Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Una, pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duha isulab. Siya. Grabe no? Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kaayukan ug mutugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Dunay 5 ka mga punto nga gisgutan dinhi kung giunsa pag-describe paghulagway ni Apostol Pablo diri sa Hebrehanon ang pulong sa Dios. Ingon ganit hait pa sa duhay sulab. Kanang espada sa salida raman ko kakita na salida nga duhay anang espadang duhay sulab. Kung unsa nakahait, grabe gyud ang pulong sa Ginoo. Tungod manggod kay gahom naay gahom ang Dios mga kaigsunan, no? So ingon ana kanindot. Nga na ang pulong sa Ginoo no nga hait siya sama sa usa ka espada nga duhay sulab. Kung kag hait, kung maigo ka sa usa ka hait mga kaigsunan, Samad sakit, yun. masamad, sakit din na mga kaigsunan. Hait good, Oh. di ba? Hait sakit. Muna nga usahay ang mga tao kung sawayon sa balang kasulatan labi nagmali ang ato ang gituhuhan nga mga pagtulunan sa Biblia kay sa mutumog sa dili mga kaigsunan naman gyud mga pagtulunan nga gidugang sa balang kasulatan gani dili pa gyud mabasa sa balang kasulatan no pero kabulong mga kaigsunan ang kining nasulat diri sa balang kasulatan igo na ni alang sa atong kaluwasan nila ta mangita atong wala na sulat kay namang koy uban nga mga grupo usab karon mga kaigsunan labi na ang mga Latin ang ilang pangitaon mga kaigsunan kana inong wala na sulat labo na ang nasulat di na nung tuhuan imbes na sulat diha ang wala nung nasulat mo na to ilang tuhuan naunsa pagkaunsa mga kaigsunan pero kabulong mga kaigsunan diri sa Biblia nakasiguro ta nga kung unsay nasulat kana ra tong tuhuan Tama. kay mo man ay mohatod nato sa kinabuhing walay katapusan ato lang taon diri ta sa 1 20 versikulo 30 ug 31 ug daghan pang mga milagro nga gibuhat si Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala masulat niining basahona apan gisulat kini aron kamo motuo nga si Jesus moong Mesiyas anak sa Dios ug pinagi sa moong pagtuo makabaton kamo ug kinabuhi diha sa iyang ngalan no so mga kaigsunan klaro kayo Klaro kayo. nga kung ang katurang nasulat mo na to atong tuhuan apan katong wala nasulat wala na to ang kanang nasulat igo na Igo aron na. kita makabaton ug kinabuhi walay katapusan Brother Michael nakit pangan Sa ato pa kanang pulong nga igo na, di na gyud ta angayan mangita og wala pa. ginod Kay ug ato manggong mangita pataan ng wala pa. Mahimo nga atong masupak ang giingon ni Hari David, Hari Solomon gumon diri sa Proverbio. Nga Proverbio. Sorry kayo. Nagaingon dito nga kung katong magadugang pinadayag pero kuha na kayo ning pinadayag hadlo kayo ni kini sa pinadayag 22 diri ha atong basahon oh sa 18 first versikulo 18 ug 19 akong basahon
Akong pasidan-an ang tanang magapatalinghob sa mga pulong sa propesya niining basahuna. Kung adunay magadugang niinig bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahuna. O kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi ug diha sa balang syudad nga gihisgutan niining basahona, no? So kanang igo na gyud nga makahatag ka nato katin-awan ang paglakaw diha subay sa lakang ni Kristo. Lord na. So, dara sa pinadayag, nagyon diya, dili dungagan, dili punan. Usab mga kaigsunan, sa New Testament man na siya, napud na sa Old Sa Testament. Old Testament. Katong ingon ni Brother Michael kanina, Sa Proverbio. sa Proverbio, Kapitulo 30, versikulo 5. Muna yung nakasulat mga kaigsunan. Tumanong gyud sa Dios ang iyang gisaad. Sama siya sa usa ka taming alang niya tumudang kaniya. Ayaw pun ang gisulti sa Dios. Kay silutan kaniya, ug ipaila gayud niya nga ikaw ug ang imong pagkabakakon. Mga kaigsunan, di ato punan kung unsay nasulat sa balaang kasulatan. Oh. Dayon, Brother Richard, usahay, ang reaksyon nato, apilon nako akong kagalingon kay kaniya to ingon antog ko. Ngano man pud nga atong mutuon pamantag bala ang kasulatan? Nani pangutan usani kapangutana ba? Nga nganong tun-an pa man kuno nato ang Biblia nga malibog man ta? Malibog. Ikaduha. Kung tinuod pa, nganong gidibatihan pa man na nga maura man unta ng but ipasabot nagkalain-lain lang og pinulungan pero maura gihapon ang gipasabot sa ato pa kay gikalibgan man sa mga tao mo hinungdan nga ang uban manghagit og debate mo na nga ang uban dili na lang hinuon masayon pero hatagan ta mo og usa ka ilustrasyon ba sa una sa nag-eskwela pa ko og grade 7 pirting daghanang libro ipadala sa maestra. Akong daladalaon buntag hapon mga pulo ka buok gyud. Ako gyud na pirting bugata. Dadon ako pagbalik sa balay sa tuyo tungod kay ang maestra moingon. Tun-in ni ha kini nga page, kini nga libro aron ugma pohon mag-quiz. Maka-answer mo. Sa diha nga magtuon ko karon kay dili namang koy di daghan man kog dili masabtan. Nakaingon ko, mura og useless man siguro magdala-dala ko og libro. Diha nga punto ba, naay mga tao nga magtuon sa balaang kasulatan, pero usahay dili pud naay dili nila masabtan. Pero dili data dapat mo conclude nga di na lang ta ngayan magtuon. Kay nga naman, ang libro nga wala nako nasabti. Pag abot sa eskwelahan tungod kay naay maestra, masabtan naman nato. Sa ato pa kining basahon sa balang kasulatan kun ugani natay dili masabtan mao ni gikinahanglan ang kaimportante nga maminaw ta sa mga mensahero sa tuyo nga kana nga bahin sa kasulatan kun wala nato masabti ato nga masabtan no kay matud pa ni Kristo sa Juan 3:34 ang mga sinugo sa Dios magasulti sa mga pulong sa Dios sanglit ang espiritu nagahatag man kaniya mga kaigsunan sa tuyo nga kitang tanan makasabot ug magkasinabot diha sa pagtuon sa balaang kasulatan. Dayon Daddy Richard, rason pagyud kining nagsulat sa tao unsa may imuhang ikasulti bahin ana pinaagi sa balaang kasulatan. So, kana nga mga istorya Brother Michael aron ta i-discourage nga ang pagkatinuod sa balang kasulatan, discourage ta di ta pabasahon o dili na utuhuan kay lagi kuno hinimo ra og tao no pero ako mismo na among ko'y igagaw dili sila motuo og Biblia gani ang Biblia ilang kun baka na bitong ginatustos gihimong sigarilyo Luoy man kayo. ang mga pages sa Biblia gihimo mga kaigsunan og kanang sigarilyo ba gitustos ing ana kay kuno lagi hinimo ra kuno og tao dili angay tuuan kay tao lagi kuno nagsulat pero sa Biblia mga kaigsunan ang nagsulat ni ana dili mga ordinaryong tao kundi kana mga tawana giniyahan na sila kinasihan sa Tagalog pa kinasihan ng banal na espiritu. Saan mababasa yan?
Okay. Basa Brother Michael sa 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 21. Okay? Kinahanglan inyong mahibaluan kini una sa tanan nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kaugalingon nga pagpanabot. 21. Okay. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tabo, hinunua minanduan sa Espiritu Santo Okay. na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Mga balaang tao. Oh, balaang tao dito mga tao nga sugarol. Dito mga tao nga ito sa hatakan, mga drug addict, dili. Mga balaan nga mga tao. Even though na sila yung mga sayo pero ni kon man sila, ni kon sila sa Ginoo. Ni consecrate sila sa ilahang kaugalingon nga mahimo silang balaan, nagtuman na sa kasubuan mga kaigsunan. Gani mas mayo gali nga tawo ang gipasulat sa Ginoo sa Biblia kay kita tao man ta, magkasinabot man ta. Pero kung manok ka kauron mga kaigsunan, Mo'y delikado. kung manok ka then siyempre tao ang ipasulat, hindi manok ka makasabot ka, kung dili tao po ka, din ang nagsulat sa Biblia, manok, kasabot ka. Dili gyud ka tingali makasabot. Mas labaw na nga ma-prejudice ta nga dili Mismo. gyud ta mo to. Nagali mga kaigsunan atong college pa ko nga gisaway ko. Ako teacher ko mga kaigsunan pero gisaway akong agi. Kinakaag manok. O how much more manok ang ipasulat sa Biblia. Labaw Kasabot na. ka. Samot na, no? Di po sila makaingon nga kinakaag tao. Di po na. Wala na. Basta naman to sa Ginoo nga tao ang gigamit. Kay Inod. magparamod kasi na ta. Tao gud ta. Di ba? Sige. Sige, Brother Michael, na kay adungag. So, grabe ka maayo ang Ginoo ba? Katong mga tawhana, mga pinili gito sa Dios nga sila'y gitugahan sa pagsulat kay kini manggong pulong sa Ginoo dili man iordinaryo gud. Asa ka mangita anak? Ang abi ninyo ug unsa ang atong pinakadako nga ginansya mga kaigsunan, Brother Richard, kung magtuuntag bala ang kasulatan. Walay si bisan kinsa nga bilyonaryo pinakadato sa tibuok kalibutan nga makapalit og kinabuhi. Oo. Pero nalipay ko. Dili lang kay ako, nasayod ko nga kitang tanan kamo usab. Nalipay tang tanan nga ang kinabuhing dayon atong makabot dili pinaagig sa lapi. Dili. Kay kun pinaagi pag sa lapi, labaw grabe ka mahal. Kana lang ganing mga palito nun, basta wala tay kwarta, mahutdan. Makaingon ta nga grabe ka mahal. How much more ang kinabuhi kung gibaligya pa si Ginoo. Pero nganong wala man niya gibaligya? Dawas nga ang Dios dili negosyante ingon ani. Mahimo nga ang Dios unfair sa tanang tao kung kining kinabuhing dayon pinaagi kung paliton natog sa lapi. Kay mismo ako unsa may akong ikapalit, no? Daghang mga bilyonaryong tao pero wala pa saligi sa Dios nga pinaagi sa ilang pagkadato. Makabaton sila kinabuhi nga dayon. Sa unsa nga pamaagi ato mabatonan ang kinabuhi nga dayon. Ingon nga ginansya nato kun magpadayon kita sa pagtuon, no? Juan 5:39. Ingon ani ang pasalig sa Dios sa matag usa nga magapadayon sa pagtuon sa paghatag og higayon sa balaang kasulatan. Brother Rebe, 39. nagtuon kamo sa kasulatan kay gituuhan man ninyo nga diya kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ug kini mismo nagsaksi mahitungod nako. No? Grabe jud. Ang kinabuhi nga dayon usa ra gyud bugtong pamaagi ato makabot. Pinaagi ra gyud kun kita magtuon sa balaang kasulatan. Tungod kay kini day usab nagasaksi kang Ginoong Hesus. Daghan kaayong mga libro sa kasaysayan karon sa tibuok kalibutan. Pero bugtong kining Biblia lamang diri nato makaplagan ang mga pamaagi kung unsaon nato pagkabot sa balaang kasulatan. Busa hangyoon ko kamo nga dili gyud unta kamo mapulan sa pagsusi, sa pagtuon, sa pagpaminaw ug sa paghatag og higayon sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Kay ang atong ganti dili nga mahimo tang pinakadato niini nga kalibutan, niini nga yutaa, kun dili mahimo nga kita makaangkon sa kinabuhi nga dayon mga kaigsunan, no? Tungod manggod kay kining balaang kasulatan kinsa kahay nagtuga ani, no? Mao na ang dako nga pangutana ba? Kinsay nagtuga og unsay kapuslanan nganong nga iya man kining gihatag sa matag usa nga aron nga kita matudloan. Atong basahon. Brother Richard sa 2 Timoteo 3:15 ug 16.
ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaan nga kasulatan nga aron makahatag kanimo kaalam nga magatod ngadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Ug mapos lang kini alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagtudlo, unsaon pagkinabuhi nga matarong. Aron nga nag-alagad sa Dios, masangka pagayo ug maandam sa tanang maayong mga buhat. Grabe gyud ay kanindot ang kining balaan nga kasulatan. Tungod kay mutudlo sa kamatuoran mga kaigsunan. Dayon unsa pa toy kapuslanan gani? Unsay hinungdan? Tudlo, badlong. Mutudlo sa kamatuoran. Ngano ang tao nagkinahanglan nga tudluan kay naay mga butang nga wala nato mahibaluin. Mutudlo dayon mubadlong. Ngano ang tao badlongon tungod kay usahay magpabadlong. So ingon ana mga kaigsunan. Dayon ikasunod kining mutulid, mubadlong mutulid mga kaigsunan ug mumatuto. Aron nga kitang tao gyud ay mas dinangkapan, Brother Richard. Magina. So kana no mga pulong sa Biblia nga nagtugan ka na to nga ang kasulatan di ay no kasulatan refer ni siya sa Old Testament mga kaigsunan. Wala ni nag-refer sa New Testament. Kaya panahon pa nilang San Pablo, panahon pa ni sa mga apostoles, usab panahon ni Kristo nga wala sila gadadalag New Testament. Ang ilang gidalaan ni mao ang Old Testament mga kaigsunan. Nga gani nigon diri nga ang kasulatan gisulat gikan gini sa Dios, lamdag gikan sa Dios. Moingon sila nga ang Biblia hinimo o gi-compile sa kini nga relihiyon o katong nga relihiyon ay mugtuan ang mga kaigsunan. Kundi ang Espiritu Santo mao'y nag-compile ani mga kaigsunan. Wala nay lain, no? Ang nag-compile ani lamdag gikan sa Dios. Gikan sa Dios. Iya gid ni sa Dios, no? Walay lain. Kung imong basahon ang Isayas kapitulo 34 versikulo 16, palay ko pagbasa Brother Michael. 16 nagaingon din he, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova ug basaha. Basaha. Walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na ug ang iyang Iyang espiritu espiritu maoy nagtigom kanila. o ang nagtigom sa balang kasulatan ang espiritu sa Espiritu Dios. sa Dios. Dili sa tao. Kaya ang tao masayop man. Kung dili gisugod sa Ginoo sa Amahan ang iyang balang espiritu aron ang kanang Biblia tigumo na iya mga kaigsunan. O karon kanang balang kasulatan sa atong panahon dako kayong kahimuan mo badlong muna nga kung masayop ta mabadlungan kita sawayon kay pagsaway muna nga kung mali ang imong pagtuo sawayon yuga ingana gina mga kaigsunan ug unsaon pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong tubangan sa Ginoo no himuon kang tarong dili kay mahimo kang buang narabay mga patutuo karon na kung magbasa kag Biblia makabuang pero mali mga kaigsunan no kay sumala diri ang Biblia di ay makapamatarong na sa tao dili makabuang no? Kay ako personally mga kaigsunan ang akong gulo sa una nagsulti gyud magbasa mi sa balang kasulatan makabuang pero lantaw ang ilang Biblia didto akong gilantaw giagupupan na lang mga kaigsunan ano man dili basahon kay makabuang pero ang pari sige basa sige basa ng pari ganang mga kaigsunan nga ang nagtudlo niyo buang no pero praise the Lord wala bintang ta nga buang wala kung kato nga mga palusot naman to mga kaigsunan gipalabas ang ilang mga kabuang kaya nga naman hadlok sila nga ang mga tao makabalo sa Biblia kung unsa ang ginabuhat nga mali makoreksyonan mahadlok sila nga ang tao makabalo sa kamatuoran pero Brother Michael ang gikinahanglan po sa balang kasulatan ay kinahanglan na kanang mga tawhana po giniyahan po sa balang espiritu kay daghan man ang mga pastor, ministro, pari nga nagdala-dala sa balang kasulatan dapat kanang mga tawhana ilhagi ninyo mga kaigsunan nga kanang mga tawhana giniyahan bala sa balang espiritu gani nagpahinumdum si Isayas mga kaigsunan sa 8:20 sa basahon sa Isayas 8:20 sa usang pagi nato mailan ang tinuod ng mga pinadala sa Ginoo. Paling ko basa Brother Michael. Okay. Isaiah 8:20. 8 versikulo 20 nagaingon
ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod kung sila dili man nagsulti sumala ni ining pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Okay. So, ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod. So, kanang mga tawanan nga nagdala sa balang kasulatan, nagtudlo sa ato nga mga kaigsunan, dapat giniyakan sila sa balang espiritu. Kanang mga tawanan matud pa ni propeta Isaias, ikinahanglan nga sila ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod. So, kanang mga tawanan mga kaigsunan nga magwali wala nang kasuguan, gilang mga kaigsunan kay magtapik tabot sa kasuguan sa musunod nga mga panahon. Pero ako lang i-emphasize sa inyo mga kaigsunan nga gikinahanglan nga ang atong paminawon sa balang kasulatan nga atong tubuan, dapat katong mga tawo giniyahan sa balang espiritu nga ngadto sa kasuguan ug pagpamatuod ni Ginoong Kristo. No, kay naaman na sa Biblia. Kay kabulong mga kaigsunan dili biya tanan nga nagdala sa Biblia tinuod. No? Sama sa usa ka pusil ba? Ang pusil mga kaigsunan pwede na dalon sa mga na-authorize, mga sundalo, mga pulis, nagdalag pusil. Pero ang kawatan pwede po na magdalag pusil, no? Mga rebelde pwede magdalag pusil. Muna mga kaigsunan na atong sutaon kung kinsa gyud, no? Nga na gid na. Kinsa gyud. Sige, Brother Michael na kay dungag, no? So mga kaigsunan, kanang istorya nga makabuang atong pangutan-on ang Biblia kung makabuang ba gyud or unsa ka ang gisulti sa ato nga Ginoo. Sa pinadayag 1:3. Okay. Bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya. Ug bulahan ang magapatalinghog ug magatuman sa naisulat nini kay ang panahon haduol na. Okay. Kung kita di ay mubasa, dili mabuang. Kung kita maminaw, dili mabuang. Hinuon mabulahan. Kung kita maminaw, kung wala na to na nabasahe, kita makapaminaw ug ato lang pong tumanon. Kung unsay atong napaminawan, atong tumanon ug unsay atong nabasahan, atong tumanon aron nga kita mabulahan. No? Nakoy usa ka sugilanon ihatag ninyo mga kaigsunan ba. Dihay ulitaw og dalaga bitaw. Ang kining ulitaw og dalaga nag-uyab ni sila. Sa nanglabay ang mga panahon, miabot sa punto nga gusto na silang magpakasal. Karon kay ang kining laki pobre man siya kayo. Ang babae dato kayo. Pero nagkahigugmaay sila. Ang kining iyahang mama sa babae dili gusto nga kadto nga lalaki maoy iyahang masawa Brother Richard. Kay lagi pobre kayo, no? Mao na nga ang gibuhat ang kadto manggong inahan sa babae ang ginikanan na ay nagustuhan nga maoy ilang ipabana sa ilahang nga anak. Ang nahitabo karon gipabulag jud sila. Tuod man aron walay samok ang lalaki ning bulag na lang pod bisan og sakit sa dughan. Sumala sa ilahang gibati ba butay sa lalaki ug sa babae kay lagi sila nagkahigugmaayo. Karon sa diha nga moabot ang panahon nga ikasal na ang katong babae sa lalaki nga nagustuhan sa iyahang ginikanan. Ang kining babae nagpadala og sulat ngadto sa iyahang ex-boyfriend, no? Na naay ang sulat kung kitay pa huna-hunaon, kitay patagnaon og unsa kay sulod ato nga sulat. Ato yung ma-answer invitation letter kay kasal god, no? Pag-invite. Pero di ay ang kadto nga letter, ang kadto nga sulat dili to siya invitation letter, dili to siya pag-imbitar para mutambong sa ilang kasal. Kay makonsensya pod ang babae. Ikaduha, wala gid pod siya gusto nga dili sila ang magkadayon sa atong ex niya tungod kay sila ang nagkahigugmaay bisan pag pobrito siya. Kay ang gugma man gud wala nagbase sa materialistic nga butang or bisan pa sa personal nga appearance. Karon sa diha nga nadawat sa lalaki ang mao nga sulat. Kung ikaw lalaki, bisan siguro sa akong kabahin, unya gikan niya nga kuan, makaingon ko nga kini nga sulat pagpangimbitar ug nganong moadto hapon ko. Siguro kung ang mao nga lalaki putungon maghikog. Pero salamat nga wala siya naghikog. Karon iyang nabasa nga anang pitsaha mao ang kasal pero wala niya basaha kung unsay hinungdan, kung unsay sulod sa mao nga sulat
sa gikan sa babae. Hmm. Sa diha nga moabot ang adlaw nga mauna ang kasal, ang katong nga sulat gilabay gikumot sa lalaki, gilabay sa basurahan. Dayon ang iyang gibuhat tungod kay nawad-an na siya paglaom, matud pa niya puslan man ingon ani akong kinabuhi mga mungko. Ang iyang gibuhat nang hulam siya og pusil sa iyang barkada. Pag abot dito sa simbahan nga dito kaslon, iyang gipusil ang babae ug tuod man naigo og namatay. Sa diha nga namatay naigo, ang siya igsuon dali siya nga niuli ug gikulbaan ug nakonsensya na hinuon. Sa diha nga nahinumdum siya nga sa sulat nga gipadala sa babae, iyahan ang gibasa, iyang gipangita tuod man tuara sa basurahan. Sa diha nga iya nang gibasa, naun sa bakaron nga ang nakasulat dito di man invitation, matud pa dito nga kung unsay tawagan nila ingon tala nga mahal, no? Mahal. Anang pitsaha mao among kasal pero di ko gusto nga kaslon mi, ani di ko gusto nga kaslon ko anak nga lalaki. Busa hangiunti ka nga paanhiunti ka dili tungod kay aron makasaksi ka sa among kasal, kundili aron nga imuha kong itakas, iiskapo. Kay lagi katong lakiha ang iyahang naghigugma. Sa diha nga mao di ay ang sulod sa sulat, nagbasol ang lalaki ug nagunay na lang pud hinuon sa iyang kaugalingon tungod kay wala na may mabuhat. Ingon ana ba ang punto nga kundi nato basahon ang balang kasulatan, unsaon nato pagkabulahan, gawas nga di ta mabulahan, naapay mga tendensiya nga mahimo na hinuon ta nga maalaot instead nga mabulahan. Kay mobalik ang Ginoo sulugon man gyud ning mga tawo nga dautan. Karon kung kita di ay nagpabilin sa pagkadautan tungod kay wala nato hiatagig higayon ang balaang kasulatan, uroy og kita sunugon, no? Busa ingon ana kanindot nga kita mabulahan gyud ay Brother Richard. Tinuod na siya. No, gani gingon diri sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 28. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman ini. So pareha ato ganina sa pinadayag 1:3, bulahan ang mamati ug bulahan usab ang nagbasa, bulahan usab ang nagtuman ini mga kaigsunan. Bulahan ang pagbasa sa balang kasulatan. Pero usahay Brother Michael na ay mga panguna-una sa mga tao nga kana kuno ng Biblia, ano na kanang mga dili tinuod ang mga nasulat diha uban Mga dili tinuod. mga dili tinuod daw na. So Kun ba kung atong nantawon ba nga kanang mga tawhan na nakulangan sa pagtuo Nakulangan. sa Biblia. Ikaw Brother Michael, sa imuha pa nga gi-share ug matud pa sa ubang mga mataw ha, Oh. dili kamo nga naminaw, depende ra sa matag usa. depende lang. Mga dili daw tinuod, kanang pulong ba nga daw dili biya gyud na nga tinuod. Oh. Sa ato pa sa ilang sulti nga mga dili daw tinuod, No. wala sila kasiguro kung tinuod ba gyud or dili. Pero igsoon aron nga atong masiguro nga tinuod gyud, mo na nga atong padayonon pagtuon ang balaang kasulatan, Okay. no? Ato kita dayon. Atong padayonon. Pero Brother Michael, na ako'y pangutanan nimo ba? Sa wala pa ka gi anak, kay balo na ka kung pinsa ang mo anak nimo virgin or dili? Wala. Hindi Oh. no? Ikaw Brother Michael, sa katong wala pa ka gi anak, ibutan ta lang napaka sa amahan. Oh. Kaya na magikan ta sa amahan Oh, yan. gikan sa karon. amahan, oh. Sa man matagikan. Oh. O karon. Kay balo ka Brother Michael nga kung sa usang paagi ka mamatay? Dilikod, sa ba? Depende kung Nakabalo na ka? wala ta kahibalo. Oo, kabalo, okay. Pero panalitan, Oo. kasi nga, Oh, sige. panalitan ug ako karon. Hmm. Sumala sa mao nga sugilanon. Ah. Ug kana bitaw mawad ang paglaom unya maghuna-huna nga magbigti, kana nasayo na gyud siya kung sa unsa siya nga pamaagi nga pamatay. Pero mintras karon nga wala dili sa ingon nga mintras. Ingon nga wala nato na huna-huna. Wala ta nasayod, Okay. no? Okay, sayo. Dios ra gyud ang nasayod. Kunya, kay bulo ka Brother Michael, may imig kamatay nimo dito ka malubong sa mga pobre or sa dato. Wala pa ka ba no? Wala ta ka Oo, sayod wala. na. Kay ug kanang nay panahon maglubong, Oh, ang pamilya durong hilak pero ang side nga agig paghatag o pagdasig ba sa ilang kapamilya ra man gud pod. Muingon na lang sila nga maayo gani ni siya kay napahimutan gyud ninyo. Kita kahaani
Unsa ka ha? Wala na. Oh, so ingon ana. Sa langtod nga pagkasulti mga kaigsoon, wala may kabalo. May kabalo kung sa usang paagi may unsay may tabo sa ugma, di ba? Oh, wala kabalo. sayo. Pero ang Biblia mga kaigsunan, grabe kayo, tinuod Grabe. gini siya. Tinuod. Kaya nga naman, si Ginoong sa Kristo mga kaigsunan sa wala pa siya na tao, atong i-backward, no? Balik dito sa unahan. Si Propeta Isaias nagtagna na nga Oo. si Kristo ipanganak o virgin. Ipanganak? Oh, Ipanganak si virgin. atong basahon. Wala siya kabulog dili virgin or dili basta kay kita mabasa na to nga virgin ang manganak Oh. og muna ang mama ni Santa Maria. Oh. Kunya ang nagsulat niya na si Propeta Isaias. Propeta Isaias. Si Propeta Isaias wa kaila ni Maria. Di ba? Wa Wala kaila. kaila. Muna Wala nga kaila. muna pagkatinuod sa Biblia. Atong basahan Brother Michael diri sa Isaias 7:14. Sige daw. Basa Brother Michael. Okay? Aron masayran gyud nato kung ang Biblia nasayod sa ato pa ang Biblia nasayod gyud ay sa ugma Oh, kabalo siya. o nakasayod. So nagid siya kanang makaingon kita ba nga tinuod gid siya. O makatin. Oh, tinuod gid siya. Usahay Makasalita. lang makaingon ta nga nakahibalo ta sa ugma kun tuhan gyud nato kini bitong damgo gabi ilang damgo ra ba ko. Gabi daw Medyo murag nindot to nga damgo pero di na ko i-share. Nakaingon ko nga og mahitabo to no grabe ka nindot. Pero kining Biblia dili ningog damgo-damgo lang ha. Dili ningog damgo-damgo lang. lang. No? Gisulat gid na mga kaigsunan. Sige. Tama. Isaiah 7:14. Ah, Busa ang Ginoo gayud maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan. oh, timaan. Ani karon? Ang usa ka ulay, Ulay. manamkon. Oh. Sa ato pa pagkasulti din ni future pa. Oo. Og magaanak og usa ka anak nga lalaki Oh. og pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Oh, di ba? Emmanuel. Oh. Oh, nasa Old Testament pa. Gitag na nga daan ni Propeta Isaias nga nay usa ka babae nga virgin or ulay, mga anak Oh. og lalaki, nganlan siya Emmanuel. Emmanuel. Karon. Naaba na sa New Testament. Oh, O sige na. natuman baka na Sige panahon ni Ginoong Hesukristo. Oh, sige na. Sa Mateo 1:22. Oh. 22 sugod. Oh. Hangtod sa 23. Hmm. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon. Mm. Tan-awa usa ka birhen magasangkon ug magaanak sa usa ka bata Mm. nga lalaki. Mm. So katong gisulti kaganian ni Isaias. Mm. Ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel. O, di ba? Ngani napay dugang Oh. nga unsay kahulugan sa pulong Emmanuel. Sa man? Nga ang kahulugan mao kini Mm. ang Dios uban kanato. Oh, ang Diyos uban ka na to. Oh, sa ato pa, Mm. makaing mura naipugka pareha nga murag damgo-damgo lang, pero matinuod yun. Nung ka ang damgo, sa imagination lang nato, matinuod. Oh. Ang uban hinunay na nga tinuod uban, pero dili tanan. Hindi. Pero nung ka sa Biblia, Biblia, tinuod Tinuod siya. yun, tanan. Ano tabo mga kaigsunan. tungod kay Muna nga makasalig ta sa Biblia mga Tinuod yun. kaigsunan. kay ang Dios pag ang Dios sa iyang espiritu pagtigom ani pag mugna wala man ingon nga nagdamgo lang mo nga iyang gipasulat. So nga na. So ang Biblia ato gina siyang atong tuuhan, atong saligan o usab ang Biblia mga kaigsunan mulungtad na hangtod sa kahangturan. Ang iyang mga pulong sa atong Dios. Dili gina siya mahanaw. Gani ako apor ako mga anak na pugko, akong anak manganak, ang akong anak sa akong anak manganak, apo sa apo mga apo. Oh, Pero dili gyapon na mausab na Dili. nasulat diha. Tama. Naman, nasulat na sa Biblia. Atong basahon ng Isaias, Isaias 40 bersikulo So, 8. Okay. Una ang pasalig nato sa bilang kasulatan. Isaias 40 bersikulo 8 mga kaigsunan. apan ikaw Israel. Sorry, 48. 41 ko nabasa. 48. Utso. Ang balili nagakalaya, Nagakalaya. ang bulak nagakalawos. Nagakalawos. Apan ang pulong sa Dios nagapalbilin sa walay Oh, katapusan. sa walay katapusan. Walay katapusan. Kung ang Dios nato nga gitauhan, walay katapusan siya, ang iyang pulong sa Walay katapusan. katapusan. Niya po yun. Ni Kristo matod pa niya dito balili man to. Diri kalibutan gid ni. Hala. Langit ug yuta. Oh. Mateo 24:35 nagaingon, ang langit ug ang yuta mga hanaw, Hmm? apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Natiyaw mo na. Grabe no? Dili mahanaw ang pulong sa Ginoo. Nya kining langit nato, kining yuta. Gitagana binis kalayo. Oh. Diba? Pero ang pulong sa atong Dios dili gyud mahanaw. Ingana kaning dili.
ang balaang kasulatan. So busa kamo diha nga naminaw, kamong tanan diha nga naglantaw, basaha ang Biblia kay kana pulong na sa Dios. sa Dios. Pulong na sa Dios. Og sabta og lantawa og inyong kanon sa inyong kaugalingon nga ang magtudlo sa inyo gikinahanglan giniyahan sa balaang espiritu. Amen. Sa 8:20 sa Isayas gibasa nato ganina ngadto sa kasuguan ug pagpamatuod. Kana mga tao kana muna ang tinuod mga kaigsunan. May Michael na kay adungan No? So, igo na ka to mga kaigsunan, magabili na lang kami mga pulong, mga panghinaot nga nabulahan kamo. Niini nga kapunon sa inyo nga pag-play, niini nga atong online, no? Bible study sa Facebook. Ug aduna hinaot, aduna kamoy mga mayong pagtulunan nga nakatunan nining kapunon. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan uban usab diha kaninyo. Okay. So kung namoy mga pangutana mga kaigsunan, just comment below kay amo kanang tagaan sa pagtagad sa sunod nga higayon nga kami maka-live. Ug daghang salamat sa Dios nga naghatag kanato sa kaygayonan. Ang Dios magpalalangin karong tanan. Before mi mag end mga kaigsunan, gihangyo ko kamo pagduko sa inyong mga ulo alang sa atong pagampo lead by Brother Michael. Sige. Dalaygon og silimbahon nga Dios, nagakalipay kami dako amahan sa pagpasalamat kanimo niining matahong nga takna sa kapunon nga imong gihatag. Salamat o Dios nakahimo kami sa pagtapo sa pagtuon sa imuhang mga pulong. Ikaw o Dios magapanalangin pinaagi sa imong balaang espiritu. Amen. Magapabilin ka nga buhi sa mga tagsa ka mga hunahunag kasing-kasing ilabi na sa mga nakapaminaw. Aron o Dios mahimong gabayan samtang nagapaabot sa imuhang nga pagbalik. Ug ikaw Dios magapanalangin kanilang tanan maanaa sa maayong panglawas uban ang imong proteksyon ug ang ilang gikinahanglan sa matag adlaw imuhang igahatag tungod kay ikaw ang Dios nga dalaygon hangtod sa kangturan ang dungog ug ang himaya anha kanimo. Amen. Amen. Mayong hapon. God bless us all. Finish.